Anaa sa hapit 3,000 ka balikbayan boxes nga sobra duha ka tuig na nga wala na deliver sa pamilya sa mga OFW nga taga Mindanao ang gi-turnover sa Bureau of Customs Port of Davao ngadto sa Department of Migrant Workers Region 11 nga maunay-mangunay sa pag-deliver door-to-door sa maong mga balikbayan boxes. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara na scam matud pa ang kadaghanan sa mga OFW diha sa Middle East sa ipadalahan nilang consolidator silang balikbayan boxes. Sanglit, sa mas no kahinabi kaganina, naabot na ang OFW din sa Pilipinas apan ang iyang balikbayan box, wala pa. Nakauli na sa Pilipinas si atong Webes ang OFW sa nasod Kuwait nga si Lorna, nga residente sa Malungon, Sarangani Province. 2 ka tuig ug 8 ka bulan siyang nagtrabaho isip domestic helper sa maong nasod. Apan nauna pa siya og kaabot sa ilahang balay kaysa sa iyang balikbayan box nga iyang gipadala niadto pang November 21, 2023. Bit-bit pa niya ang resibo sa iyang gibayran agig pagpamatuod nga nagpadala siya og balikbayan box. Mga gamit ko po, mga gamit sa bahay, mga gamit ng mga anak ko pang school. Mga sapatos, damit, gano'n. Kasi excited pa naman para sa mga anak kasi pang sana yun sa school eh. Nagsira na lang yung tapos na yung klase. Pebrero 2024, dihang ulahing nakakuha siya og update gikan sa cargo company nga ana-ana kuno sa Davao ang iyang balikbayan box. Tapos last nung inano ko, hindi ko na sila makontak eh. Lahat kami ng mga OFW na na-scam sa balikbayan boxes, meron kami GC. So marami-rami kayo, ma'am? Oo, marami kami. As in, mga 300 plus yata. Naglaom si Lorna nga usa ni ining mga box nga naasulod sa container vans ang iyang gipadalang balikbayan box. Sumala sa BOC, gi-abandona ang 2,954 balikbayan boxes sa consolidators gikan sa gigikanang nasod nga ihatod sa Pilipinas. Busa, gideklara kini sa BOC nga forfeited human ang pag-aproba sa Finance Department. Sa pagpanguna sa Bureau of Customs Port of Davao, gipahigayon ang ceremonial turnover ngadto sa DMW-11 sa 12 by 40 containers nga balikbayan boxes human ang pagpirma sa deed of donation. Marami po dito promo supposedly. Hindi nila ngayon nakaya na ibayad yung consolidator doon, yung kumpanya doon, ibayad yung tamang value doon sa counterpart sa Pilipinas. Or in worst cases, hindi alam ng counterpart sa Pilipinas may nakapangalan na container na pupunta sa kanila. So, pagdating dito, nakadeclare on their name, hindi naman proper yung paperwork, hindi rin fully paid. Sa kadaghan sa balikbayan boxes ug managlahing lokasyon sa consignees sa Mindanao, himuong staggered basis ang pag-pull out. Hinuon ang DMW na ang muabaga sa galastuhon sa pag-door-to-door delivery sa mga balikbayan box. For the boxes to actually be abandoned and eventually hindi na ma-deliver dahil nga kulang yung most definitely scam yung niyan, yung lumalabas. And then the Department of Migrant Workers will be shouldering po lahat ng cost makarating lang doon sa bahay noong mga pagpapadalhan. Sara nakikoordinate na matod pa ang DMW sa DTI Fair Trade Enforcement Bureau ingon man sa Migrant Workers Office sa ubang nasod alang sa mga legal nga lakang sa masong pasangkat og kasong fraud batok sa mga consolidator. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.